Adlong Domingo ni jung tanan diha guys. Bunot tag lubi kay sinugtag. Lami ibunot og sundang kay ra hait. Dira ka maghuman og kanang bunot. Tara guys da. Human ako og bunot. Nalaman niya ako kuron. Nagtapi man siya pag up. Siya pagkuhan ang formatwing murang na star natapi pagbuhak kasi sunin natin pagkod kay tas na lain itong kasakidag ko mo kayo ito. Pero managka pa ni sila. Kasag ya po nagod. Pero lain na sila term. Wow. Sibuyas, loya, bawang, ahos. Kita na ba? Hindi naggata. Pag unang gata, wala na. Pawahi raman to. Sagulan na ito kuhan guys. Kubasa. Ay. Para lami. Iring. Grabe lang. Tilapia. Siguro kuha na ito tilapia yan. Sintos. Hi guys! Happy Sunday ninyong tanan. Ako na po din si Jinverse. Na napugudari sa kuan kusina. Kaya nagluto na po ko gamuang suwa. Muna mong suwa guys kasag. Ibutangan o kanang nai. Kubasa. Alimasag. Diyan ka na nagisinuban. Gimingaw ko daning suwa. Kidugin ako dani wala kasuwa. Sa Manila pa mi. Ara dyan na ang lipada guys. Karoon sa kanang balita nga. Wala ng PCR test kay baksin na laman mo ay pangitaon nila. Diyan nagpa-schedule na mi guys sa kananay baksin. Diyan maghuwat na laman mi kananay tiksan. Ligano na laman ni na nga ang kaugalingon ni na laman maghaglot kay kaning vaccination card nato karon murag mao na ni ato ang ID. Mao na ni pangitaon nila o kanang asa ta mag-travel mo nang kinahanglan jud magpa-baksin. Katungo na guys, mahaglag jud magpa-baksin pero karon kinahanglan jud ligana nagkaugalingon karong makauli kay aram na mga jud ningawa mo nang magpapaksin na laman jud guys kay wa tay mahimo mo naman ni gusto sa kanang gobyerno nga mabaksinan tang tanan karong di pud ta mapuruhan yung maigan maganitag kanang nay COVID mo nang hindi na ko magpaglaghaglut magpa-inject na ko kay karong makauli ko kay arang kami ngaw na kahumot ang lamia excited akong mahaw. Naglaway na ka, no? Kusigi, Kusigi. Ano ang kuto? Excited na po kumumahaw, no? Ano ang kuto? At na ning ilunod ning espeso nga kuan sinod. Sabi akong dakong plato na ko, be. Hanggang na mong datong plato, nangita mo ka, busing ning lakaw. Dara mo na yun. Uy, di pa ni, be. Bahaw man na. Kagi lang, kanara ko, ah. Nangita mo si Sijang dakong plato, busing naglaaw. Ba, naka-display yung sabong, ah. Ay, sino nga sabong ni mo, ah. Na-excited na rin mo, ma, o nagtiyam-tiyam na sa kalamin. Ang lamia guys.
sa humot. Kapit na maluto guys. Kasi ning pa bukawon mo ka ng laman. Mangukad na ko ron. Mamahaw na mi. Maghukad na ko guys, kaya mamahaw na mi. Tambok siguro ni kaya nag-orange-orange man. Ano yung siya sa gula ko basa o kanang na beans kay ganahan man ko. Yan guys, naligon. Diyan ako nagdamukaon. Unta guys. Mga unta. Diri butang din yung tinagtangan na. Mga unta galimasa. Tambok ba siya guys, isang kagmay. Mga unta guys. Mamahaw, mamahaw. Manisod ana nga pang patrailing. Twing, twing. Hindi na pwede sa iring ha kay ang Bawal. kagiron. Nado, aram kasabay ka. Lina. Bilis mo ko. Nainay day. Kapag ginahinay nga, gimingaw na ko na ng suwa. Na kung bati siya kit-kit. Baka lagi. Baka. Asam tong gimingawan eh. At sarap mang kage. Banat lagi. Lagi mong gipangita di ara. Na may music. Asang iyo pag kamera guys, kina may nagpe-music. Masig copyright ta. Kita-kita na lamantaan siya guys, nagawa na magpamahaw. A few moments later. Nang lubong ni sa katunay amiga ni mama nga gikuha nas kuan Ginoo. Wa mas mama kami na lang may mag-atin. Hey guys, nakakuha namin sa mga sweldo. Diyan to sa Meg Friends karon kay mamalit mi gamo ang konsumo. Hindi na Miss Friends guys, diyan daghag tao. Nagpa-counter na mi guys, karajit ra mi dari, ag mga importante raman mo ya mo ang pamalit. Diyan na Miss counter. Nagpila na.
Hi guys, madyung hapon guys. Hapon na. Dada na miss bye. Nakauli na mi. Kawano na pod. Sige yan, wadiha. Ning lakaw to aga. Project sila. Pikas. Bye. Sarado ang bye. Pumanto siya mo ba na mo kay naman siya daghang tiwasanan nga kananay project. Mo nang kamera ni Junjun ning kwan guys lakaw. Nakasweldo naman mis YouTube karon guys. Mao ta mong gikuha sa kananay land bank. Diyan na malit mig kanang kuan, mga konsumo na mo, mga kinahanglan na mo sa kuan ba, kusina. Mag-unbox ta guys, saka na nga mo ang pinalit. Hinahon ni natin yung nas kuan karton. Mga kuan na niya mga ipamalit guys, mga importante. Mga kuan ba? Pagkaon. Mani mo ang pang budget sa isa ka buwan. Da noodle kay usahay, dami man pud ikaw ano kanang ngani ba, kanang noodles. O pansit kanton kay mora man ni madali-dali ug wa laing masudan. Ano Ug laki ni beef ug kanang chicken nga among gipamalit nga kuan guys lain. Ya, siyempre guys kaning pangpalakas sa ato ang susod. Alaska, mo niya mo ang gatas. Kuan pud ni good for 1 month ni namo. Mo niya mo ang budget sa isa ka buwan. Yag-yag mo ni. Nja tablija. Kay say pwede nakabuntag lang man pwede ina mo kanang ingani. Kasi tablija. Nja kuan guys toothbrush. Kung pwede may toothbrush kay isa ka buwan na po tong amo ang toothbrush kinahanglan na ilisan. Nja mga kuan. Yag-yag. Mga tuyo o kanang nay suka. Good for 1 month tapos din namo. Nja kuan ketchup. Kuan ni si tamis anghang. Nja bihon. Unay sahay ganahan ko magpansit bihon ba. Nja asukal. Diyan man bi mga mga sabon. Asa sa nang ipalajuk. Ay mas pwede yan, Meng. Japan guys, amo ang sabon panglaba, wings. Doha ni ka klase kay sige yan di sa ganan ning wings, sagi jang ganahan kari nga champion kanang maglabas siya si jahang sanina. Champion ni jang ganahan. Ja toothpaste, mo niya mo ang toothpaste, close up. Isa ka buwan na po ni namong kuan guys, gamit. O karing fabric conditioner na soap. Diyan mo ang kuan, shampoo. O gahang conditioner, cream gel. O gamang sabon nga pangligo, Bioderm. Karing ahang pink, ila ring kuan, green. O panghugas na mo sa plato. O kulon, nigiyan mo ni diyang kuan kulon kay di man ni siya kaadyo isog. Bawal man na siya kanang naikulon nga isog, kinaman na siya kuan sa ino. Diyan kuan guys, roll on. Nigiyan. Diyan sabon nga kuan, barita. Mo ni guys sa mga konsumo sa isa ka buwan. Diyan pangtapal sa kuan, pambahag. Kani man ang gamitan guys kay ganahan mo kuda ni kay kuan man ni siya. Nipis ran ja. Barato pa. Kuan, barato ra pud. Diyan palit kog pang color sa kuan guys suko ko. Diyan may nagpili dani na color kuan kuno ni color kuha. Dari na tas kuan, naka-plastic. Ano na lang na diha edit sa karton. Ito na naka-plastic. Ito na. Na malit dun ka nang na sima-sima. Kaya lang good mag kuan balik bata ba. Kuan na uisi, ja rinbi, dani palit ko kuan. Kani, tingan ipay ko ganay ampaw na kay namdum ko kuan ba bata pa ko. Ganahan mo ko ganay na ingani. Ampaw-ampaw.
Anja Muncher, ako na siya ka ng green tea. Anja dingdong, dua ka klase nga, dingdong ni mo ni. Masimaon guys, inagwa sila lingaw. Anja paborito ni Gian guys, kalchis, mag module siya kay mag-snack Muna man na yung siya. Muna ijang kuan pang-snack. Anja siyempre ang importante sa kusina ang pangtimpla, dili sa mix o kanang bitsi. Mara ni guys, sa mo ang konsumo sa isa ka buwan. Kay nakakobra man mi sa mo ang sweldo karon sa kanan na YouTube, mo na namalit mi. Mo na nakapamalit mi sa mo ang kuan guys, konsumo. Daghan kadong salamat ninyo guys kay dako kadyo ning tabang namo labi na karon nga kananay pandemya. Daghan kadong salamat sa inyong suporta sa sige ninyo tan-aw sa mo ang mga video. Diya guys, mora ni gang vlog kay mag-edit pa ko na hapunan ko karon kay mo lagi to mo ang lakaw ni Junjun ganiha. Ningatin papud mi dito sa amiga ni mama nga gikuha na sa kanang Ginoo. Do mas mamadari kami na lamay ning atin. Diya guys, daghan kadong salamat sa inyong pagtanaw sang vlog karon guys. Mora ni gang vlog. Diya makita-kita na pud ka sa sunod ng vlog. Bye bye. Daghan salamat sa pagtanaw. Bye bye.